Gipaigma sa kapulisan ang publiko kalabot sa giingong tupad modus. Kung unsa kini atong sayron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara 11 na ang nadakpan human matud pang namiktima pinaagi ni ining tupad modus. Atong sayron pinaagi ni ining report. Gipasidad-an karon sa Davao del Norte Provincial Police Office ang katawhan kalabot sa giingong tupad modus. Kini human nga nadakpan ang 11 ka individual sa Barangay Santa Cruz talikod sa Samal Island, Davao del Norte. Dihang gireklamo kay nagpakaaron ingnong konektado sa elected government officials sa nasangpit nga probinsya. Ang modus sa mga dinakpan, magpaila nga miyembro sa gitawag nga Uniteam Emergency Help Typhoon Organization ug konektado kuno sila sa mga politiko sa Davao del Norte. Dayon agnihon ang biktimahon nga magpamiyembro sa ilang organisasyon apan pabayron og 500 pesos nga registration fee aron kuno maka-avail sa mga benepisyo sa tupad program. Sama sa tag 20 pesos kada kilo nga bugas ug uban pang programa. Sumala sa kapulisan, doon na pa sila ipakita nga mga dokumento aron mapatuo ang biktimahon nga lehitimo sila. Apan sa pagsuta sa kapulisan, dili sila konektado sa opisina sa bisan kinsang politiko. Base sab daw sa registration sa naasoing organisasyon sa Securities and Exchange Commission, bawal sila mang-solicit, magpa-invest o mang-recruit og miyembro unya pa bayron. Allegedly, nag-collect sila og a sum of 500 pesos in exchange lagi atong promise nga matagaan o katong tabang. Sumala sa kapulisan, nga dili lang sa Davao del Norte ang nabiktima sa mga dinakpan. Kay naapo daw sila'y nabiktima sa Davao del Sur. Ang mga dinakpan, wala pa'y pahayag. Mag-atubang sila og kasong estafa. Never man na yung mga inani. Kaduda-duda magiging siya mga move kay kung mga tagtaog ayuda, wala magiging siya in exchange ng ubayan sa una. Kung report tayo sa pinakadool na police station, matagaan tayo o immediate action. Sara, padayon pod ang pag-ila sa kapulisan sa mga uban pang kaubanan ni ining mga dinakpan. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.